presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga gamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtutampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Birondo. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Birondo. Kina akong kaipon, murag, wapagin mo kasalong, murag, gusto namang dominar ako. Nalimot siya nga ako mo'y lalaki. Gusto siya nga andiron ko niya. Pero nga nung, inani o gunsay na hitabo na ko, aron masabta ninyo ako problema, inani o na ko pagsugod ang tanan, ha? Aro, may kayo kay... Kada ako yun musulti, ni agyog ka kay... Ano yung biliban ko? Mutabang ko sa mong problema, aron madakang, sabot ka dahan yung problema. Sige. Mga tata, Ruby, kataon katong sama... Bungas ako mga damgo. Bungas damgo, kada. Larga. Kana, okay. Usuling ko. Ada? Usuling ko? Suling na. Kay suling mo na. Sige. Umabot. Taas ka ba, Pedro? Taas na? Oh. Pamupagamay. Pamupagamay. Dihan. Kana, kana. Usuling ko. Pagkatahong. Kung kita nga dukamaon. Okay, kana. Murag, kalimut ko na. Okay, larga. Sakto ka na? Huwag ko damhang. Sa atong damgo! Taas ka po doon. Di sakto na pitato gani. Sakto ito. May atuling ko asiyabag. Sige. Kana. Usuling ko. Sige. Usuling ko. Pagkatahong. Uy, Binondo! Si Binondo ko na. Sisam na Binondo yung mag-ingon, ha? Binondo ba? Binondo. Naara man ka diha, naunsa ka man. Pero bida sa di mo na suling, oy, bida. Naunsa ang taon, Binondo ang taon ka, oy. Day, alay, Nagkanta diha, uy. ay, nagkatakanta niya si Pedro, tay. Dro! Lakaw na lang, balik na niya, ha? Hindi kahapon, ha? Balik ko sa puna. Vibes kay mo ng Pedro, nga nanay 16 anyos hamang nang i-maintain. Naunsa? Basig mo sunod ka, mangita kag 16 anyos, ha? Bida sa noon. Di na ni ka mo musabak akong paa, di para Pedro, day. Gusto Ay, ka musabak. kabalaka, day, kay... Karon, ay, mansay mo ting mong Sige lang kanta diha, niya ang basura, wali mo gipagawas daan, narabang truck sa gawas. Dool na kay sa ato. Ay, Kuha na to. Hindi mula kang trucks basura, kundi na makuha ang atong mga basura. Bugiro ba yan ni mo, uy? Sa tayo mong giingon? Dili na mula ka ang truck sa basura, kundi nila makuha ang atong basura. Mga Natural ka din ang mulakaw. Mudagan naman na, hanggawa ka. Giti. Pangita ditong truck, makamaong mulakaw. Pangita. Ay, sa dipunan pag-giti. Saba day, unaha to. Kay basig mabiyaan na to truck sa basura ba?
Ikaw Choco, ikarga din trucks basurag malimtan na ha. Lihok na kuno kay baho na nadadiha. Lagi na siling. Pagkakidorto yun ni Mike. Ano naman sad mo, ha? Nakabati ko nagsaba na sad mo. Sabay na ito. Wara to tayo eh. Kuan, gidugo akong asawa taon tayo. Mauna nga sa puto na kayo. Oh, gidugo na sad ay. Oo, lagi na. Gidugo. Binawa ng sakit ba? Lamyot na kayo kayong himuong dugo-dugo. Kay gidugo siya. Di mahimong pugna tayo kay dugo-dugo na. Ako lagi na ibaw ko, ana. Ang buta kong ipasabot ba, nga kanang ilang binuan, mahunong lang na kung masudlan na nagtiki ang tiyan sa imong asawa. Tiki. Anong sudlang tiki tayo? Kuya, ako na sudlang tiki. Magsabak ba ang buta kong ipasabot? Bugo mo tawanan ka, Birundo. Magsabak ang buot na kong ipasabot. Oo, nakubag, kanang muragi, unsay pangalan na tayo, kanang sudlag, kanang mga baki sa sud sa tiyan, unsay tawag na, sa kanang diana sing kanto, sa tawag na. Pero anong masabak man tayo? Be, Inuo ko mo, Birundo. Natural nga magsabak kay imo man gunang lumluman. Maunang, maunang nahibong ko kung nga nung wa pa siya magsabak. Taro nga kununan niya pagtrabaho, Birundo. Gusto na ko makakita sa akong apo. Kung sa man, di gyud mo makahatag na akong apo. tay, purbina sa Magsulti, di mo makahatag na akong apo. Ha? Oh, kaya nga naman tayo, tay, ha? Nga naman, di mo makatag, di mo ka po. Uy, tagaan ta mong manghod. Baka sa bungot ito eh. Abi ni mo, Mari. Believe jo ka ay ko ang imong bana, Mari. Uy, kugihan kaayo. Grabe mangita kwarta. Asago ka manang kung anang gwardya sa gabi, tindero sa adlawan, unya vlogger pa. Mas kangil nga layo ari sa akong bana, anak Mari, uy. Mao nga swerte kaayo ka, anak Mari. Mao lagi, Mari. Pero dako man sa gastuhan sa bahay, Mari. Naamang good ang akong mga ugangan. Ay, sige lang, Mari. Kuan man na siya, Mari. Grasya man na. Sakto gid ka, Mari. Kay sukad nga naa si Tatay Punyong. Wa nami maglisod sa among panginahanglan sa bahay, ilabi na sa pagkaon namo matag adlaw. Maog yun. Kay kugihan ko kaayo ng imong bana. Lagi, Mari, maog yun. Kining, Mari, naana may ko kay Gracia di Mari pa. Pawa mo tagamay di Mari, bi? Kana, Mari, oh. Ay, kanang apili lang sa... Nana ang para bugas diha, Mari. Ay, para... Kuan, para pamlitin ni mo. Kumplito na naa na sa diha. Hala, natag-anan lagi ni mo, Mari. Standard naman gunang imo, Mari. Ay, salamat, Maria. Sige, arin ako, Mari. Sige, amping. Ang bugas ayaw biyae. Ay, nagpadapag yun kag bugas, Mari. Pastilan sa doy. Kanang kaikog baya na ako, ani, uy. Pastilan, Mari, karaan na kay na ikog-ikog, Mari. Karo panahon na, pabagaay na gyud na sa naong ron, Mari. Ha? Pabagaay na ron sa naong. Kay kung dili mo pabag-on, pas mo man ka. Sa ito, eh. Hello, guys! Kakigol. Pasensya mo pa ko'y hilamos mga kakigol. Pero ingon yun na sila nga, mas nindot ko tanaw ng bagong mata nga wapay pang hilamos mga kakigol. Tungod kay anhani mo makita ang tinuod nga beauty. Gwapo ba ka o gwapa ka? Gani, kani inigmata na ko, inigmata ni mo, kanang tinuod nga gwapa o gwapo, kanang wapa, kakaligo, ikaw magkaligo, mag-make up naman na niya. Di na tinuod nga, original nga beauty, mga kakigol, di ba? Oh, pero kini ako, tinuod yun akong naong mga kakigol. Apiki yung kong naong mga, okay, mga kakigol. Malo to mga kakigol, salamat kayo. Thank you for watching, mga kakigol. Minabuhin ako. Bye, mga kakigol. Nag-vlog, ka? Kahanday ka na mag-retreat sa ato mga followers ba? Ang anhal lang tapos mag-greet per me o good morning. Ili lang sa kanang anhal lang tapos mag-greet sa radyo po. Sa iyo, sa di mo na vlog. Pwede kay kaligo diha. Ay, sos, nung sabi yan ni siya. Nung sama kayo, maligo sa... Para kondisyon ba sa alihok-ihok mo nang di pa maligo? Ay, kapoy ni mo. Hahay. Ang saban?
Mukaon ka o maligo ka daan? Ay, sa kondisyon ko, maligo lang sa kudaan, day. Para Sige, nindot kay ba? magsukad lang sa kundaan ha. Aron mamahaw ta, kay magluto pa tagsudan para ibaligas pa ni Udto. Okay, day. Sige. Sira. Pili bagay na ako, aning waswit ako. Pinangga yung kay kuda. Maligo na ko, niya magluto og sudan para ibaligay ni Kauto. Hello mga kakigol! Kumusta na mo? Aniya nang inadlaw na tong game buhaton mga kakigol ha? Nga mao ang pagluto sa mga putay aron ipakaon sa mga suki nga customer. Unya, mo dumdum ra bagid sila din sa akong tindahan. Unya, ani mga on tungod kay ang ilang giapas, paborito nilang sudan, purting lami magud kay ni pagkaluto. Mga kakigol, dero, tanawa nga adobo. Ako ginigila po ang daan ng adobo mga kakigol. Una na ko adobohon. Mao ni pinaka the best pina Jewel Bensin ng luto kanang lapuan daan una adobohon. Bagis ako nung kundiri ka kay customer niya na vlog ni mo diha oy. Oo, lagi day. Okay mga kakigol ha, ako sa tabangan akong waswit mga kakigol kaya nagkapulikit taon sa kadagan sa mga customer. Dali kay gold from kanon. Kaniya. Birundo! Labayo di kayo takam skaldiro nung buangan ka tagay itong kanon. Oo, day. Magtuong akong vlog taon, napil ang tingog sa kong asawa nga miingon nga, Hoy Bruno, labayon na tikag takob sa kalirong buanga ka. Tagay rin ganon. Wako kabantay nga nakuha di ay tingog niya dito sa video. Unya ako rabang na-post. Unya. Day, saling, day. Oy nga no ba oy mura ka ba kabayong nayabag daon sa kaman ha? Ay ko anday, stang lawgawa day sa akong gipost ba day ba? Katong Ay, video ato ba? ba? Katubang katong paghuma na tong luto taon niya ningon sa akong content dito sa tindahan, bakit dito sa tindahan? Suko gali kay kanako adto ingon ka. Hoy Berdo, labayo ti karon takob sa kaldirong buanga ka. Tagay rin kanon diri. Kadugdog ka to? Oo nga naman ay nasuko. Ay wow, oy. Nga naman, unsa day problema? Ay katong maong video day, na-viral tungkol sa buang ba? Ha? Na-viral day. Ha? Dako kay Biyoso, 1 million? Ha? Tulor ka daw. Ha? Lagi grabe ha, oy. Miigo, man. Unya pila may suldo nimo ana? Oh, nara sa mga $18. $18? Kagamay ra good. Kamay bitaw. Ay, mudako na eh. Basta dagan to video. May bawo kang bag-o pamata nag-vlog-vlog taon ani. Kay bago, taka lang bag-o. Bag-o ba bagod? 20 ka, 20 naman ka, 20 pa ako followers, 20 kadlaw ba? 20 kadlaw. 20 ang ako mga followers karon, 20 kadlaw ba? 20K naman ko na imong followers. 20K ba? Sige. Pero doy, 20 masangil lang ng vlog-vlog nimo diha ha. Naanay kay mga sekreto diha mga followers nimo nga imo nang gismukoy ha. Bangas ka wataw gismukoy pataka lang oy. Bantay bitaw. Pre! Pre Brindo! Nga ito saging mo. Pre, scatter ni mo, pre. Thank you. Sikat saging mo kinaon to. Sikat na kay kay. Kato yung mong content nga nag-viral ba? Skaldagan na nagamit at yung mong kudyo, pre. Ha? Nga naman. May lang. Mga gani, pre. Papilay ako na, pre. Ay, kalibahan na ako. Pilay mo yatag na kong sweldo kay. May na lang, pre ba? Natin para palikbugas. Umita kwarta din, pre. May problema. Problema. Nagkukalit. May problema. Tabangan na natin. Ano nito sila? Habang kaon na rin saging nga, ginang bambina. Ay, maging mo sa guntit, dire. O siya akong baton, pre. Panghugas ng plato? Mapil makakas-kuntit-kuntit ako. Panghugas plato? Oo. Panghugas ng plato kay bidyuhan na ka? Asal mistalyo. Bida. Birondo. Ay, day! Kining ko andong ba? Nay ni chat na ako dong. Musugot ba kuno akong bana nga paliton ko niya 1 million. Unsa? Paliton ko no niya 1 million. Unsa man sugot ka? Pila? 1M? 1M. Di koy. Oh, mahal gid ay ko ni Wodo. Ay, katuan na. Kasi mo, paliton ka niya 1 million. Nya, kagamatoy rana. Anong gamay naman ang 1M? Ay, gamatoy rin na ay. Pila, rin ibalor anong kidney. No naa. Nay mo palit og kidney 500,000. Nya, duha man na. Pila, di 1 million na. 1 million? Oo. Unya ka ng mata, palit og 1 million. Nya, duha man na. Pila na, 2 million na. 2 million? Oo. Hala 2 million na. So, 3 million na daan, ha?
Ang kasi-kasi balito ng 2 milyon. Pila tanan? 3 og 2.5 million. Oh, ha? Hala. 5 million tanan, di ba? Million na. No, na diha. Nya palitong ra kag 1 million. Wa siya nabuang diha pergaba. Wa siya kiape. Ay latong buang kay bata to. Tempasa unsay bote may pasabot. Sa pagtuloy para tuon ka. Hala. Sumusugot rin kag paliton ko. Di lagi. Aw. Sayaw. Gabay ra na 1 million. Sa ato pa musugot lagi ka. Di lagi. Aw. Kagamay ng 1 million. May 5 million ha. Musugot gyud ay ka. Agoy, unsa man taon ko na yun. Kita na di yun. Kung ikaw ang paliton bisag trillion pa di ko musugot kay mahal ti ka. Unya ako 5 million musugot ka bangga kang nawang gawang ka. Ay, siguro ka nga di ka musugot paliton kong trilyon. Dili! Diya may advance ay, Asa mga advance? Ay, lom dahi. Asang advance? Asa? Tuas blood control! Pastilan ko ni Bayhana, padili-dili pa kuno siya musugot. Unya, akong giingnan nga advance. Dahil ingon, hay man, kakidot. Unden? Ay, sakay buhato na akong content na. Sakay maayo, no? Gusto na ko, ano katawaan sa ba? Pero, sura niya eh. Lisod kig asa ko ng mga katawanan. Purbida. Pre, Uy, pre! Ano sa ako kabalik taon? lata ako sa kasawa, pre. Ha? Kakita mo siya sa mong post. Unya? Katagong nanghugas kong plato, pre. Mo rito? Unya. Unsa ba, ha? Nganong suko man siya? Ha? Kayo. Makontento man to. Pre, so ko kay siya kay dito skuro sa amo, di kuno ko manghugas kong plato, pero dinis inyo, ako'y tighugas. Mo ba? Mo nagigulata ka? O pre, unya akong gisultihan nga kunti sa taon to, dahil vlog ra na. Unya? Gipangitaan, may noon ko sa atong kita, pre. Asa ko nung kita atong vlog-vlog na to, pre, niya. Wa pa man tayo sweldo. Di, ako'y ikatag. Mao nga, misamo siya kasuko, pre. Di sa mo to nga vlog-vlog na to. Unya? Unsa nito bo? Pre, wanam ko'y kapoy araw, gikipalayas mo ko sa asawa, pre. Anala ko inyo, pre. Tigugas kong plato, pre. Ha? Ang purbida sa dinoon. Unsa, pre? Mao ni ako problema ron. Kay usa ko sa kaingon nga nung gipalayas pari taon sa ilaha o gigulata siyang asawa. Nya ang ako sa asawa, dominahon kog maayo kun unsa mga blag-blag nga ako ang buhaton. Purbida. Narisin diri sa mo. Ako yung napakaon taon na taon. Pero sabi na ako, murang taong way plano mo biya di ako kumpare kay lami magkakaon dire kay mayo luto ni asawa ko. O sa buhatan ako palihog tabagi ko niyo. Unsa man kung kaboy pasaltion, dirundo. Hello, Ate Brad! Good morning, ba? Good morning, ba? Ate Brad, good morning! Good morning sa Lutupan! Good morning sa Lutupan ni ako si Arnold Galiste. Good morning, Maria. Ako siya, labi na yun sa ato. Hello, Juliet, may adlaw. May adlaw sa tanan. May adlaw sa tanan, Ate Pres. Labi na yun diha sa Roosevelt Puok sa tanan. Sa tanan. Higala na ako diha. May good morning mo diha. Lami, narabay laming kananan diha sa Roosevelt ka ng atbang bitaw, Ate Pres. Lami ang kanaya. Sa inyo ang skina. Ay, daghan din ang Nay kananan diha nga murag red. Murag red ang iyang kuan, Ate Pres. Ang pintal, lami kayo mulutog inununan. Kabaw ka niya itong bakba nga inununan lamian, magyuta. Niya ang saon taman nga mao na kalipay na to. So, salamat kayo ninyo diha, ha? Labi na gyud sa ato ang mga kaigsuunan diha pod sa Talisay City. Good morning natong tanan diha. Labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan June Ramos kinagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning. Ate Judith! Yes, Kuya Alan, shout out sa mga nipalit sa Tasty Fish Cracker, Paulitos Macaroni Crunch, kay lami na sila, niya nagugum-ugum sa tuwang Diamond Yema o BM Special. Unya, para sa mga bata, ang Don Pepe Tablia, kay taas ang energy, happy pirmi ang mga bata. Unya, para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate, palit na mo. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Juliet. Si Birundo, Ate Pres. Birundo. Birundo. Ada, mauni siya ato sinder, Ate Pres, nga
murag kuan kanang loy-loy pod ba nag-vlog siya. Oo. Nya murag duminahon gyud siya sa iyang asawa. Unya katapusan niya giblagang niyang kumpare yang gipahugas-hugas dito. So ang asawa sa iyang kumpare Ate Pres nakakita magipanilan sa sweldo sa kita kuno atong Sa vlog. unya wa may gihatag sila kay wa pa lang gi masweldo itaon. O pag kuan gi kulata gipalayas tuan na puyo sila birudo. Unya, ang pagkaon si Jam-Jam sa daang... Ay, Jam-Jam naman. Iyang asawa nga si Jam-Jam ni... kuan, ito nga, Apo yung birundo dito, di naman ganaan mo uli, Ate Pres. Adto naman mo uli, di naman mo... Adto naman yun bupuyo, di na mo uli sila kay... Lami, may kay kaon dito, Ate Pres. Lami kay maluto. Kada kaon nito. Maluto si birundo o iyang asawa. Lami man kay maluto. Mao na nga... karon na sila mo ni problema niya unsaon niya pagpauli ng Mauli ang kuan katong tipo nila. oh yang kumpare tulong sa pitingan ato Sayo ra kay napaulion to sila. Saan man? Panan din yung minasal niya yung katago nito plus kasada uli na to. Buha. murag iro unsa ka akong katambagan ning kuan Ate Pres sultihan gyud na niya pre Sultihan. dili man sa ingon nga kuan pre no murag lain man kay pre nga murag salig na lang gyud ka diri Nga naman kay Panimay. naman kay Panimay nya Kay asawa. tinuoda lahi gyud kayo Bro, makan pabuhay na anak nako. tinuod nya Murag ko nangadapog kuan dako na. mao Guliat. bam Magka-relate ko anang gingon mo nga ang asawa na ningel kita ng vlog-vlog. Sa amo, sultian ta kay nag-agi na ko sa skina karon na yung mga gagmay kay mga bata nagidadog 5, nagidadog 10. At iba bita vlog-vlog, at iba bita vlog-vlog. So, mga baby boys, ang ako ba kay ni kuman ko na kong vlog. Mana man ko nga dai, tagay ra gid on silang kang kanon de kanay mga nanindig mapagkaon ba. Muna nag-agi na ko gusto sa vlog-vlog kay tagaman ako para timo. tama na niluti mo ba na may timo-timo Oo, pero maingon ko nila nga time sa ayaw sa kayo magagmay pa mong bata kanang bantayanan ra ba na mag-vlog tag mga minor o mga senior. Kamoy nag-ingon na dili ako ka basta kusukan ta. Yan aliw, duwa mi kaka. Ayaw lang na. Ana ba? okay sugal sobra mag nahuog sugal ba mayo gyud Ayaw lang kay sa mga mga bata minor ra ba mo anak kay daghang mga duwag kaka ayaw. Arita sa kaning nahitabo karon nga naaras ila na magkan-ana na magtulugan. Oh. Isaias 58 versikulo 7. Dili ba ang puasa nga kung gikinahanglan mao man nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabos nga walay puloy-anan. Karon murag dili kayo mutak do akong gibasa na ninyo sa kisa na inyong sindira si Birundo murag dili kaayo mutakdo ning akong gibasa tungod kay ug moingog nagsagop kamo sa mga bulaton sa pagpuasa kanang naang dili og sagamo pa dili man kayo siya talabangon Dili talabangon. wala man kayo siya magkalisod Sinaman siya pamilya god. Oh. May asawa. o dili man sa ringog nag-ilait sa kalisod nga angay siyang tabangan piskay man siya glawas o taga-Oslo pa bitaw piskay maglawas Kay di kay tibuhay kinabuhi ko. tiboy kay og talabangon pa siya maigo diri kini nga tong gibasa nga isip pagpuasa nga nagbuhat kag mga maayong palig-ingan ngadto sa musika ta murag dili man kay talabangon sulti lang daw nga papulialan siya ila papulion Ug dili ba bam atos inyo? murag padul tani ani Ate Pres da Di ba ka nang puasa Billy Santo raman? Unsa man ba? Iyo sa Pedro unsa Ate Pres Atos sa inyo na lang. ato lang Dito. gamay ta kong katri ay bitaw tinora sulti lang siya do nga paulialan siya sa ilaha pananglitan Bitaw, yang asawa na suko pwede man mo explikaran ng asawa niya nga kadtong imong ipahugas-hugas og plato inyo ara tong content pero mo ingon siya nga ay man ang kita bitaw gisultihan bitaw niya ba pero gipakita mlagi nga apil man akong bana diha be ito ay palayas lagi siya bam tuwa pa sweldo ay magkita wa pa sweldo alayas ba to niya to Iya po na sawa, no? kanang ibalik tong kanto bitong suwat atong giagi gibas kuan na totoo sang adlaw Goliath mao sa nga kanang
gugmas magtiayon. Hapu-hapa lang dong. Suwaya naghapu-hapa. Oh, wapa. Hapu-hapa. Ah. Hapu-hapa lang ang tangkuko sa mga asawa. Basi kuwang lang naghapu-hap. Bitaw. Usay laing termino sa syudad, kuwang sa Tagalog, kulang ng lambing. Ah. Mao ba? Ah. Time sa nalipat mo ko sa kununa ka nakabasa ko sa Facebook lang na namatay pa akong tambubuan. Ha? Nya. Mangupras ba namatay taong kay pa akong tambubuan. Kapatay din sa bubuan. Kanang murang patyukan mo ba? Patyukan. Pamatay na, oy. Lain po ng putyukan. Oh, tambubuan lain na. Nangutana lang sa mga ba. Klase na sa... Unsay tambubuan. Kung siya kaila. Kanang murang putyukan na siya, ma'am. Bagmay, pero porting Ikaw, lang. Ate Pres, kaila kag buyog. Oh. Ang buyog, di ba, ito man nga, murag ka ng tambok-tambok ug lubot. Kanang putyukan, daot. Daotan siya, pero umupaak na siya. Patyukan tabubuan. O tambubuan, umupaak na siya. Dili ka kay kakita na kay ngayang bayan na, murag klase og kanang hungot. Di ba, Murag lubi, na magbitay sa sangas kahoy. Bam, di ba hornet may... ati English anang tabubuan, hornet, no? Wako kakuan. Ang iyang bayan na Ate Pres, magbitay sa sangas kahoy niya, murag purma og kanang lubi nga binuntan. O di ka kakita inumadas pagkan, Puti na siya, manlupad ang tabangan katamas ginhawa. Di ay. Mura sa day koan ka na putyukan. Murara. Mura lagi patyukan. Unya kanang tambubuan Ate Pres, inigdagan nimo asa kanang gukdon kag gyud. Gukdon kag gyud mo bitaw sa amog kanang puhon sila kinanglan kanang duslitan na lagso atol sa gabi kanang naan tala magpuyo sa sud kay kung adlaw wa man tala diha. Di ay. Unya ug ganong maggukod sila mao pong mong katigwangan makailan man sa mong baho sa kadagan sundon kag gyud. Ano siya tabubuan at pres ay? Lawa do. Ay, wala. Sa to pa adlawan, wa sila diha. Asa sila manuroy? Manangitang silang mga... Pero kung gabi, naa sila sa sul. Ang ilang bayan na marunong maglubi nga binungan. Nailungag sa ilahom, anak sila, pundo. Di ay. Kuya, kuha ng pag na, dagan ka na. Magkapatim ka na Pero nagkabaw. dadagan sa inyo, anak. Naa, kaya anak manas kalibunan. Bisa dias babaws pardo at pres, dagang tabubuan. Oo. Ang ilang bayan na magkumbitay Abadjang, dagang tabubuan diya. Kung gamay pa ilang bahay, marunong gamay platito. Pero kung dako na, muklos na mura sa binuungan. Balik ta. Balik ka! Noong, Balik sulti kami. lang na yung mga asawa, paing na yung mga kumpare, pasulti yung asawa ka, maunit tinood nga sitwasyon. Tutalog na anak ka niya magkita, patagay na po sila pahalay pa, pangtimo. No? Na nakita na yung tabubuan? Kita na. Paminaw ko nito konsulte. Kung mukita na gani, tagay sila sa og ka ng pagtimo, pang snacks, agi og ka ng hinabang sa ila, kay mom silang gikuyog sa pag-vlog. Kasi tawag ka na gulat kung termino, padangog sa tawag ka na. Suborno. Suborno? Dili lang sa suborno. Sabi na Tabang lang. Tabang lang kung mukita na. Tabang lang. Lain po ng padangog ulit. Lain man ang padangog. Patangam na yung gulugulanan. Kanang padangog, silbi murag ulo-ulo man at nimo. Kana. Lain mo itong lain mo ako'y mo padangog at tipres. Unsa man? Magkamit kong itipulay. Karay-karay, pasultihan.